Giayo ni Jesus ang napulo ka sanglahan. Lucas Kapitulo 17 versikulo 11-19. Samtang naglakaw si Jesus padulong sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Ug sa iyang pagsulod sa usa ka baryo, gisugat siya sa napulo ka sanglahan. Nagtindog lang sila sa unahan, ug naninggit, "Jesus, Ginoo, maluway ka kanamo." Pagkakita ni Jesus kanila, mingon siya, "Adto kamo sa mga pari ug pagpatan-aw kanila." Sa naglakaw pa lang sila, nangaayo na sila. Pagkakita sa kanila nga naayo na siya, mibalik siya kang Jesus ug misinggit sa pagdayeg sa Dios. Miluhod siya og nagpasalamat kang Jesus. Kadtong tawhana taga Samaria, anya mingon si Jesus, "Dili ba napulo man ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong wala may mibalik aron magpasalamat sa Dios gawas nining tawo nga dili Hudyo?" Ug mingon si Jesus kanya, "Tindog ug Paulina. Ang imong pagtuo mao'y nagluwas kan imo."